patalikod. Bayot dayto iyang giwilik, dayon iyang giipit. Human niyag ihi ng disco napod balik. Ang iya giipit, gitarong gyud og ipit, aron di mo labyog ang binuhi niya nga abtik. Hala sayaw diri dito, lingaw sila kaayo, balin-balhin ra og pwesto, kay nangita gyud og gwapo. Ang iya giipit aron dili kini mo labtik, kay ang gwapo sige bag-it, basin unyag makaatik. Ang iya giwilik, dayon iyang giipit, paghuman niyag ihi ng disco napod balik. Ang iya giipit, gitarong gyud og ipit, aron di mo labyog ang binuhi niya nga abtik. Hala sayaw diri dito, lingaw sila kaayo, balin-balhin ra og pwesto, kay nangita gyud og gwapo. Ang iya giipit aron dili kini mo labtik, kay ang gwapo sige bag-it, basin unyag makaatik. Uy, wag yun eh ko na sa'yo. Kumusta naman mo diha? Huwag mo na nga ipit diha.